dyan. Taas ka. Tara eh. Pwede mo hikap? Nahihikot. Nahihikot. Karon sa dakong kalipay o gudyaka atong sayawan si Mama Maria. Atong gawalan si Mama Maria. Dandanan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaluto sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinulua, luwasa kami sa kadausan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya.
ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya,